Ang update mga kaigsunan sa ilang pag-cover sa maong kaliukan. Daled, sa mong report, go ahead. De Oro City ang Indag Hills Eagles Club o Golden Gate Puerto Eagles Club in cooperation with Climbs, Cusgan Volunteers Incorporated, Barangay Indahag, the Fraternal Order of the Philippines Eagle o Indahag Barangay Council ubo sa pagpanguna ni Kapitan Marlon D. Bungay nagpahigayon og third annual activity nga libre tuli, bloodletting program, free medicine og uban pa nga katuyuan niini mao ang pagserbisyo para sa komunidad tungo sa mas malusog na kinabukasan niadtong Mayo 9, 2026 sa Barangay Indahag ning Dakbayan. Sa libreng tuli halos mukabat og 215 ka mga bata. Sa bloodletting adunay mga 100 plus katao ang midonar. Kini nga programa pinaagi sa pakigtambayayong sa mga Eagles Club sama sa Mindanao Eagles, Oro Mahardika Eagles, CDO White Eagles, NMR 13 Eagles, Golden Gate Puerto Eagles, and Dahag Hills Eagles o kini ang pamahayag ni Gobernador Glenn Escada sa NMR 13. Cusgan Volunteers Incorporated, Climbs, NMMC, and together with the Punan Indahag Barangay Council, kami nagpahigayon og libreng tuli ingon man sa bloodletting. Kada tuig ba sir? Yes, kada tuig gid mi diri kapahigayon mi in cooperation sa kato akong ginganlan kanina. Kita mapasalamaton nga ang binyo di pagamitan ni Barangay Captain Marlon Bungay mao kana nga mo ang ilang gitawag og chartered governor of NMR 13. Dako among pasalamat sa Barangay Captain of this barangay sa ilang pag-facilitate, magpagamit nining binyo ingon mo sa pasalamat kami sa Climbs, sa Cusgan o sa NMMC aron sa pag-cater sa unsay kinahanglanon diri karon. Nagpahayag usab si Mr. Rodrigo Humamoy, ang IHIC President. Gahin sa Cusgan Radio o sa Climbs para sa mo-qualify gyud nga magpatuli. Pero as of 7:30 kaganina, ang nagpalista niabot naman sila 212. Pagpangabot sa personahe sa mga taga Climbs o taga Cusgan Radio, mo to nga atong nahibalaan nga ang ilang medisina nga giandam is only 150. So naami kay yearly manggod ta ma'am nga magparinyo karon niatay girinyo karon nga igo year kay kada tuig man siya natay 41 members gani karon lang gid gitulong sa atong gobernador ang mga ID sa mga nagrenyo. Mao ni siya ang atong Quantibali transmittal gikan sa National Office. Matud pa ni Kagawad Agustin R. Laron nga padayon silang magsuporta sa unsa mang ipaygayon nga programa sa barangay o sa ilang kapitan. May mutag sa tanan no. For support sa mga sa Indahag Barangay Council sa mga pangulan sa mga kapitan, Kuya Kap Marlon Fidel Duterte Bungay Jr. kauban na mo ang mga kuya nato sa Eagles o ato po of course sa atong sponsor nagikan sa Climbs ug sa Cusgan nga napahigayon karon og libre nga tuli ato sa gikan sa ato ang mga taga Provincial Hospital sa NMC nga napahigayon sa bloodletting. So karon makita nato no daghan gyud nga ni salmot ug uban kanato daghan mga kabatanunan nga nagpatuli kay kini makita nato nga libre jud para kanila. Usab para po sa ilaha karon sa mga labi na nga ato ang source kakuan sa dugo nga nanginahanglan taon labi na diri sa mga taga Barangay Indahag nga ubay-ubay anang hinahanglan jud og dugo. May nang kang panahon na nga kita magpasalamaton gayud nga naay mga gusto nga nag-donate sa dugo labi na nga daghan po labi na atong mga pasyente nga kauban at ubay nga mga taga Indahag nga kung panahon nga manginahanglan sila aduna kitay naka-deposit o dayon sige dayon kung manginahanglan sila makahatag o mag-provide kita kay na may mga donors. So kami magpasalamaton sa mga donors no labi na sa atong mga kuya sa
sa Eagles, at the same time usa papasalamaton pud mi sa tanan mga katawan sa barangay Indahagan nga nitambong og nagbali-bali gid para sa silang mga anak, labi na katungkit ng mga anak patuli. Nga balita atod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa lokasyon, ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, Matanang Bayan sa Angel News Patrol. Report.